Ginoo mga kaigsuonan, dunay pangutana nga atong tubagon, unsa imong buhaton kung mahibaw-an nimo imong sikatawo nga wala malipay sa imong kinabuhi? Unsa imong buhaton? Dunay tulo ka butang atong makatunan mga kaigsuonan. Unang-una, ayaw baslig dautan ang nagbuhat og dautan. Roma 12:21. Di ginato baslan og dautan ang nagbuhat og dautan mga kaigsuonan. Kinahanglan ingon nga mga magtotoo, ipakita nato nga dunay kausaban ang atong kinabuhi kay dili makaingon sila nga tinuod tang sumusunod sa Ginoo kun wala pa mausab ang atong pagginabuhi mga kaigsuonan. Apan kung ana kita diha sa kamatuoran mga kaigsuonan, mo ni ang magsalba nato, mo ni ang magluwas nato mga kaigsuonan, nga mahimong maangko nato ang tinuod nga kahulugan sa hustisya o kahulugan sa tinuod nga pagpangalagad mga kaigsuonan kundi nato baslan og dautan ang dautan mga kaigsuonan. Ikaduha mga kaigsuonan, higugmao nato sila. Taliwala sa bisan unsang panahon, higugmao nato sila mga kaigsuonan. Ingon ang Unang Juan, Kapitulo 4, versikulo 19 ug 20 mga kaigsuonan, kung moingon kita nga nahigugma kita sa Ginoo, wala kita mahigugma sa atong isikatawo. Ang ingon mga kaigsuonan, bakakon kita. Usa man nato paghigugma nga sa ginatawag nga Ginoo mga kaigsuonan nga wala nato makita, nga wala man ganita mahigugma sa atong isikatawo nga atong makita mga kaigsuonan. Katapos ang butang mga kaigsuonan, ato silang iampo. Bisan unsang mahitabo mga kaigsuonan, di nato kalimtan nga iampo nato sila og makamao kita mo celebrate sa ilahang kadaugan. Hinumduman nato mga kaigsuonan ang tulo ka marka o timailhan mga kaigsuonan o buhaton nato sa panahon nga madungog nato isigataw wala malipay sa atong kinabuhi. Unang-una mga kaigsuonan nga atong buhaton, di nato baslan og dautan ang nagbuhat og dautan. Higugmao nato sila mga kaigsuonan. Ang ikatulo mga kaigsuonan, kinahanglan nga iampo nato sila. Hinaot sa bisan unsang panahon, di nato kalimtan ang marka sa tinuod nga sumusunod sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa tanang